Represent talis mga idol. Construction sa taran. Lah. Uy. Wala.
Hello! Alright. So, shout out sa itong mga viewers. Hi kay Ma'am Isakel Vergara. Hello. Ay, shout out sa tuang viewers, no? Happy 10 viewers, mga idol. Nag-refer tag tiles karon, mga idol. Paki-comments na ko kung asan ninyo ang mga location, mga idol. Para makahibaw ko kung taga-asa niya ako ang mga viewers diri sa YouTube, mga idol. Then ay lang sa mo kalimot pag-like sa to ang live, mga idol. Palihog na lang sa kog like. Kay may na lang ba? Malang sad, mga idol ba nga naasay gamay kuan sa to ang live. Karon di, mga idol, nag-repair di tayo sa mga idol. So ang game mo karon is ako sa niyang gibakbak para ato siyang baguhan, mga idol. Okay na sige na aning matrabaho, mga idol, at is bugnaw sa diri kay aircon man diri, mga idol. Tawa. Nagugay mga buak, mga idol. Ang ukab mo ni siya nga tiles, mga idol. So palike na lang sa ko, mga idol, no. So thank you kayo, mga idol. So may na lang, no, makatabang mo lang sa kuha. Sa iwasan, mga idol, eh. Akit na lagi, hakitin mo, mga idol. Gamay na lagi kuwang. Hindi rin lang aside, no. Awa, mga idol, awa. Alright, shout out sa to mga viewers. Shout out yung tanan, mga idol. Live sa takaran, mga idol. So mag-repair takaran ng tiles. Awa, oh. Grabe, mga idol, dili sa tini basta-basta rin ko, mga idol. So nga, tumpa man ang kamera. Wait sa atong tarangon. Wait sa, mga idol. Kay
thank you sa nag-like. Thank you sa nag-like mga idol. Kaya ingon ko din aning mga trabaho mga idol. Hindi basta-basta ning aning klase trabaho mga idol. Ay, grabe ka gahi. Gahi ka silsilon. Ayaw pag magtaod kag tiles nga bag-o mga idol kaysa mag-repair ka. Kaya kini mag-repair grabe. Ay pare na ani pag kinana pa din ano mga idol. Dahil na kayo mabakbakon. Pero magaling din dapita mga idol kay nag-back nimo dali ra siya mabuak. Dali na siya matangtang. Makarelate rin trabaho ang mga idol. Katulad yung mga construction worker mga idol at mga trabaho mga kuan ba. Awa? Kinahanglan sa tantangon mga idol. Dili pwede nimo kuan. Dili pwede nga ibalik nimo. Kung di nimo panguhaon kay di na mo label ang talo sa kuan. Ini nga dili ba? Daan kuan. Muna kinahanglan gini mo sa silon. Grabe kagahay sa sinit sa mga idol pero mga ukab ba siya? Tungod sa kauga ba? Tungod sa kauga. Muna nakalisod din na mga idol kaya mag-repair ta og tiles kay pating gahiya magsilsil pa ta. Oy, bisa to mga viewers dire be, palihog na kog like diha mga idol. Hangyo na lang ko ninyo nga pa-like na sa to ang live diha. Then, siyempre, paki-comment sa ko sa inyong location mga idol para makaibawas ko ba kung taga-asa niya to ang viewers dito sa YouTube. Hello, happy 21 views! Alright, so thank you kayo niyo mga idol sa pagbisita sa to ang live mga idol. So sa mga viewers dara, palihog lang ko og subscribe mga idol no. Then syempre ay sa kalimot pag-like sa to ang live. So thank you kayo mga idol. So bati sa ta mga idol, bakbak sa lang mga tayo sa ni. Araw. Oh, tanawa. May masasilsilan mga idol, pati yung gahiya. Pero ang problema lang gay, dali siya maukab. Pati yung gahiya ang silsilan mga idol, pero direct ko sa ilaw mga idol, kahit sinaw magod ang flooring na gimasahan ani. Muna ang resulta, dali rin siya natangtang. Oh. Kinahanglan mo yun yung matangtangon mga idol kay hindi mo na siyang rektiron na dito matangtangon ang pwede kay hindi pa sila mag-label sa kininga tiles are yun lang imo dyan siyang kuhaon nga imo siyang basahan o palit
Human ani mga idol, ato pag haputan pa dong sa upos kay ini yung mga binakbak. Ato pa siya haputon, ato pa siya isubog sa ako, dila to haputon. Pagka human hapon na to, magpasaka na sa tatiris babaw na pag third floor ni nga area. Yung ato pa pasaanon ra mga idol. Pasaka pa tani diri nga duha ka sako nga simento din mga 8 ka sako nga ba siguro. Mga anak siguro, kumbate na guro na. Bili ta maluyas trabaho mga idol, maluya tag hinapon ani. Bakbak na tayo, bakbak. Bakbak sa tag buwan. Awa? Oh, di man. Ato lang dugmok-dugmokon kay atong naisugog sa ako human mga idol. Grabe. Oh. Oh. Pati dali agad mga idol. Kung mo siya nang pagsilsil na ana. Pati gaya siya silsilon. Pero pag kuwan dali ra siya matangtang ra siya law mo sinaw mo da flooring daan niya mga idol. Yo. Awa. Oh. Awa ukap ni ron. Tawahan. Oh. Grabe, oh. Oh. Tawa. Dali kayo mga tangtang mga idol. Oh. Wala. Tawa mga idol, oh. Grabe. Tawa mga idol. Unsa kadako ng lugar na kuan. Unsa kadako ng lugar nga akong gibakbak. Oh. So kana tanan mga idol. Bakbakon pa na siya. Sisilon pa na siya mga idol. So bali na sa diri dapita. Ara sa diri dapita mga idol dalawa. Oh, ara na sa tamag bakbak. Nangmanang ta sa side. So diri na siya. Wala. Yung litin nga idol, gikan diri. Ana, padagaran ko dito. Oh, tawa. Oh, ang dito. Wala. Kini. Liki mga idol, gikan dire. Ana dagan dito. No. No. Oh. Dali ra kayo. Oh. Dali ra dali mga idol. Dali ka tang-tang. Lah, bawag lang kita ulan sa mga idol. Oh. Tungod sa kuan mga idol, kagahi. Kagahi at dukod ba? Ah. Oh. Kaya ito naman na padagan na apa dong. Allah, nalubong na nakunan sa mga idol.
Ay, dapat ako sa kay kung yung mga rescue na to. Lubog ko sa katuan. Pang-sisyo eh. Tantang na. Trabaho ka mga idol, pati na hindi po yan. Basta yung trabaho ka mga idol. Hindi trabaho sa mga construction. Hindi basta-basta yung trabaho ka mga idol. Okay, bago na lang sa punta ko. Awa. Kaya nyo na ito. Sakit likod mo idol. Sabi sakit sa likod. Ang tigas. Ito na langit mga idol. Kita dapat kuan paway dito na nun.
Ah! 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 Sabi, kapuya. Pawasit ako dito mga idol kay matag kuan ng maluya sa sigdukdok mata malipong. Dila dito trabaho ina mga idol eh. Samot na pagkuan siguro diri mga idol, samot na siguro pag kanang alimuot pa walay aircon na gani kay giuna ko ang aircon mga idol para dili kayo init. Kaya init pa kayo mga idol matay maluya dito sa iyo ani. Oh. Pawasit ako dito. Eh. Ah. Ah. Grabe dako pa dyan trabaho mga idol. Dako pa sigaya siya kuan. Bakbakonon. So thank you kayo no, thank you sa mga nagbisita sa tuang live karon mga idol. So ato na ni iinat ang live. So thank you kayo. Thank you sa mga viewers. So shout out sa inyo tanan mga idol. Alright. So bye bye na mga idol. So see you on next live natin.